Kapinso sa kagatos kamabalay ang gilamoy sa sunog nga nahitabo sa sitio Tugas, Barangay Mampaling, Dakbayan sa Sugbo. Ang kahagipot sa agianan ang usa sa mga hinungdan nga naglisod pagsud sa dapit ang kabumbiruhan. Samtang kandila nga napasagdan ang usa sa gitanaw sa kabumbiruhan nga hinungdan sa maong sunog. Ani ang report. Itabangan ng kumbate sa mga bombero ang niulbong sunog sa sudunong bahin sa sitio Tugas, Barangay Mampaling. Sa tinguha nga masalbar pa ang ubang kabalayan gikan sa nagdilaab nga kalayo. Apan dali ra kaayong nakakatap sanglit ginama halos ang tanang mga panimay sa mga light materials. Sikit-sikit usab ang mga balay nga usa sinungdan nga naglisod ang mga bombero sa pagpenetrate sa dapit. Gani mismo ang mga tao naglisod usab sa pag-agi sa dapit dihang gipanghakot nila ang mga butang aron masalbar. Kasi kahagipot no ang area mo lisod ganin sud ato ang mga gagmay nga fire trucks niya. Sikit-sikit ning mga balay no. Ang ilang dan lisod jud ayo agian. Mato ni Senior Fire Officer 2, Wendell Villanueva, ang tigpamaba sa Cebu City Fire Office nga kandila nga napasagdan ang hinungdan sa sunog. Ilabi na nga nagtimaan sa adlaw sa mga minatay. Nasuta sad nga ang lungdan sa mong dakong sunog kanila ang nadagkutan nga wala mapaong. 110 ka mga balay ang naugdaw sa sunog samtang wala usab ang partially damaged. Og nikabat usab sa kapin 2 milyones pesos ang gibiling danyos nini. Walay naangol o walay nakalas sa naasoyng sunog. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.